Mga Salmo 1. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan, o musunod sa gibuhat sa mga makasasala, o makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Mao'y iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, ug nagtuon siya niini adlaw o gabii. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa, ug mamunga sa ting bunga, ug ang dahon niini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson, apan dili sama niini ang mga dautan. Sila daw uhot nga mapadpad inig puros sa hangin. Ang mga dautan silutan gayod sa Dios, ug dili itipon sa mga matarong. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong, apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala.